Bay, kabantay mo atong tawag ng ano bang masunog ang masunog sa gasolinahan. Kung naigamay nilang kuha ko bum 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 bum. Ah! Para siya! Fire wheel! Fire wheel! Dili! Barun. Fire wheel, dili po! Takakuan man to. Friends mo, ah? Ba't ang satan? Fire sting... What? Fire sting! Fire sting! No. Dili! Fire stinger. Dili! Hapit na gamay na lang ikon! Fire stinger! Dili! Kuto. Fire stinger. Saan ito? Say, tawag ka ito ah. Fire stinger. Fire stinger, dili! Ano? Kana masunog sa gasolinahan ba nang naikuha sa kilid? Kung bum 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 dili kuha na siya! Pang gasolina, pang na o! Pampatay din sa kadyo! Ha? Atong nasunog ba na bukon to ya laon sliton. So ano, pisliton ba? Pisliton? Fire... Tawag na, fire sting... Fire stranger? Dili po. Firewood? Di po. Fire stinger... Dili? Kung si tawag ka ito ha? Dili kuan man to. Sige, tawag ka ito ha? Dili ay paano to? Fire sting. Fire sting! Fire streamer! No. Fire extinguisher. Fire extinguisher? Dili. Gusto man? Fire extinguisher. Ay, fire extinguisher! May mga bata na kay Bao ba niya? Ay, sus! Sige pa!